Hello everyone, good day. I am Natalie Nicole Villamel and today I'm excited to present a comprehensive overview about control structures. What is control structures all about? Control structures are the building blocks of programming that determine the flow of control in programming. So, ang mga control structures is ang mga foundation sa programming nga nagtakda sa daloy sa control sa usa ka program. Kini is naghatag og mga way aron mag-decision, mag-uli o magbalik-balik sa mga bahin sa program depende sa mga condition o panginahanglanon. Control structures are essential in programming and coding. They provide a way to manage the flow of control in a program, allows you. Pinakauna is maghimo ka og decision daw is based sa imong conditions. Kaduha is magbalik-balik sa mga task hangtod nga moabot ang usa ka condition. Ikatulo is maglikay sa mga bahin sa code. Ikaapat is mughawa sa usa ka program o function. Without control structures, programming would be limited to simple linear sequence of statement. Control structures enable you to write more complex, efficient, and effective code. So pasabot niya is kung walay structures is limitado ra ang programming sa mga simpleng liner nga sunod-sunod nga pahayag. Kay ang control structures is naghatag og power aron makasulat ka og mas komplikado nga code, mga efficient or epektibo nga code. Pinaagi sa paggamit niini, mahimo nimong ipatuman ang mga decisions, loop og maglikay sa mga party sa code nga maghatag og daghang posibilidad sa pag-decision o pag-optimize sa imong program. Types of control structures. Sequential is a statement are execute one after the other. So meaning, ang consensual is mga pahayag nga gi-execute usa-usa or sunod-sunod. Walay kondisyon o loop nga mag-control sa daloy. Mao nga ang code is magpadayon lang, magpadagan hangtod matapos ang tanan nga mga pahayag. Ikaduha is conditional. Statement are execute based on conditions or decisions. So pasabot, ang mga pahayag nga gi-execute is based sa mga condition o decision. Kung matinuod ang condition, ang usa ka pahayag o block sa code is ipatuman. Kung dili, pwede magpadayon ang program sa lain nga pahayag o block. Kini nga structures is naghatag og flexibility aron maghimo og decision sa daloy sa program. Repetitive. Statements are executed repeatedly until a condition is met. So, pasabot ani is ang mga pahayag nga gi-execute is pausab-usab hangtod moabot ang usa ka condition. Kini nga structure is nagamit siya og loops is sama sa for or while. Aron magbalik-balik ang usa ka action o task is hangtod nga matuman ang gikinahanglan nga condition. Jump. Control is transferred to another part of the program. So, ang jump is ang control ibalhin sa lain nga bahin sa program. Pinaagi sa mga jump statements sama sa break, continue, or return is mahimo nimong i-skip ang uban nga party sa code o ipadayon ang daloy sa program sa lain nga punto. Depende pud sa imong gusto nga result. Conditional control structures. Pinakauna is if, then. Execute a statement if a condition is true. So, meaning, mag-execute og usa ka pahayag kung ang condition daw is tinuod. Og lain nga pahayag kung ang condition is false. Kung matinuod ang
gi-specified nga condition, ang code is if. Kung ang condition is dili tinuod, ang code is else. Sa ikaduha is if then else. Execute one statement if a condition is true and another if it's false. So pasabot ang if then else structures is mao ang usa ka control structure nga mag-execute og lain-laing pahayag depende sa condition. Kung ang condition is tinuod, ang usa ka pahayag o block sa code ang ipatuman is then. Kung ang condition is false, ang laing pahayag ang ipatuman is else. Katulo is switch. Execute different statements based on the value of a variable. So, ang switch is mag-execute og lain-laing pahayag based sa value sa usa ka variable. Kung ang variable magtugma sa usa ka specific nga value, ang corresponding nga pahayag sa case nga value nga ang ipatuman. Kung walay magtugma nga case, ang ibutang is default nga pahayag ang ipatuman. Repetitive control structure. Naa diri ang for loop, while loop, ug do while loop. Pinakauna is a for loop. Execute a statement repeatedly for a specified number or iteration. So pasabot, ang for loop is mag-execute og usa ka pahayag pausab-usab sa gi-assign nga gipagdaghanon sa iteration o mga cycle. Ang for loop is nagkinahanglan og tulo ka part. Ang initial nga value, ang condition nga magpugong sa pagpadayon sa loop ug ang increment kung unsaon pag-usab ang value matag iteration. Kaduha is while loop. Execute a statement repeatedly while a condition is true. So, i-execute ang statement balik-balik while ang condition daw is tinuod. Ang do while loop is execute a statement repeatedly while a condition is true. So, ang do while loop is pareho ra sa while loop. Mag-execute og usa ka pahayag pausab-usab samtang ang condition is tinuod. Ang kalainan sa while loop kay ang do while loop sigurado nga magdagan ang pahayag bisan pa kung ang condition is false. Ang condition i-check human pag-execute sa pahayag mao nga ang pahayag magdagan gid sa ka beses. Jump control structure. Naa diri ang break, continue, return o goto. Pinakauna is break. Exits a loop or switch a statement. So pasabot, ang break is usa ka keyword nga ginagamit aron mohunong sa usa ka loop sama sa for, while o do while o switch statement. Kung magamit ang break, mugawas ang program gikan sa loop o switch o magpadayon sa sunod nga bahin sa code nga naahuman sa loop. Ikaduha is ang continue. Kaya usa ka keyword nga ginagamit aron ipahunong nga ang kasamtangang iteration sa usa ka loop o magpadayon sa sunod na iteration. Ikatulo is return. Return exits a function and returns control to the calling function. Kung ang function is nagbalik ang value, ang return is maghatag og value nga maoy ibalik kadto sa calling function. Kung walay magbalik og value, ang return is magamit lang aron mohunong sa function. Goto is transfers control to a labeled statement. So, magpasabot nga ang code nga gisulod sa usa ka control structures sama sa if statement kay mag-execute ko ang condition matinuod. Control structures and description. If ang description niya is when the provided condition is true, then it execute the block of code that follow it. Pasabot is
Kung ang code nga gisulod sa usa ka control structure is sama sa if statement is mag-execute kung ang condition is tinuod. If else. Description is when test is true, execute code in yes. Block when test is false, execute code in no block. If else statements is nga nag-decide kung unsay block sa code ang i-execute based sa condition. Kung ang condition kay true, ang code sa yes block. Kung ang condition kay false, ang code sa no block. While execute the block of code that follow it as long as the provided condition remains true. Sa for loop is execute block of code repeatedly with var taking on edge. So for loop is magpadayon og execute sa block og code hangtod nga ang condition is magpabilin nga true. Magpadayon og execute sa usa ka block of code, ang var magkuha sa matag value sa usa ka sequence or range. Ang loop is magpadayon hangtod nga makuha tanan nga values gikan sa sequence. Kini nga behavior kay makita sa for loop of for each loop sa lain-laing program language. Let's look at the sample of this. So, sa imong pananaw, nadira ang example nga gihatag nako sa PPT and ako na siyang i-explain ngano na. So, sa given na ang 4 is naghatag og value nga 0. Naghatag siya og value sa 0 sa R. Then, ang 0 is gi-consider man siya nga false. So, busa ang if is 0, nagpasabot pod nga ang if is false. And dili siya ma-execute pag print sa R is fun. Kung imong tan-awon ang result, walay output kay dili ma-execute ang code sulod sa if block. The importance of control structure. Pinakauna is efficient code. Control structures allow programmers to write efficient code that minimize unnecessary. So, pasabot, ang control structure sama sa if, else, for, while ug uban pa is magtugot sa mga programmers nga magsulat og efficient code. Kini nga mga control structures is makatabang sa pag-manage sa flow sa program o magpa-minus sa unnecessary operations pinaagi sa pagpili kung unsa nga bahin sa code ang i-execute based sa mga condition o mga iteration. Kaduha is readability. Control structures make code more readable by organizing statement in a logical and consistent manner. So, control structure sama sa if, else, for, while, ug uban pa is makatabang kayo sa readability sa code. Pinaagi sa pag-organize sa mga statements sa usa ka logical o consistent ka paagi. Ang mga control structures is magpahimutang sa code nga mas sayon sabton og sundon sa uban mga programmer. Or ikaw mismo or ako nga maabot. Programming logic and design. Look at other people's code in programming. We have many ways to solve problems. Maybe another piece solve the problem that you have in optimal and simple way. Looking at people's minds is essentially to advance a programmer. So, tanawa ang code sa uban. Daghan tag pamaagi aron masolbad ang mga problema og basin ang lain nga programmer is nakasolbad sa problema nga imo sa usa ka mas optimal o mas sayon mga pamaagi. Ang pagtanaw sa mga ideya o pamaagi sa uban is importante kaayo aron mag-uswag ka sa usa ka programmer.
Makatabang kini nimo nga makakat-on og bag-ong techniques, masabtan ang mga best practices ug mapa-improve ang imong ability sa pag-encode. Problem solving. Control structures enable you to solve complex problems by breaking them down into a manageable part. Ang control structure is usa ka mga importante nga gamit sa problem solving sa programming. Pinaagi sa pag-organize o pag-breakdown sa mga problema ngadto sa mas manageable nga parts is mas dali nato ma-solve ang complex nga task. Ang paggamit sa mga control structures is magtugot sa atong program nga mag-decision, mag-iterate, o mag-handle sa mga condition aron ma-achieve ang desired nga resulta. Real-world application. Game development. Control structures are used to create game loops, handle user input, and update game state. Ang control structures is maghimo sa mga decision o mag-coordinate sa tanan nga mga process nga magpadayon sa games or dula. Ang web development is control structures are used to handle user input, validate data, and update web page content. Sa web development, ang control structures kay gamit aron ma-handle sa user's input, mag-validate sa data o mag-update sa content sa web page. Katulo is scientific computing. Control structure are used to perform complex calculations, simulate real-world phenomena, and analyze large data sets. Sa scientific computing, ang control structure kay gigamit aron maghimo og komplikadong mga kalkulasyon is mag-simulate sa mga real-world phenomena o mag-analyze sa dakong data sets. Control structures are fundamental to programming and coding and are used in various programming languages including Python, Java, and JavaScript. So, ang control structure kay fundamental sa programming o coding. Ginagamit daw ni sa nagkalaglaing programming language. In summary, control structures determine the flow of control in a program, essential for decision-making, efficiency, readability, and debugging. Include conditional statements, loops, and jump statements, crucial for problem solving and writing efficient code used in various programming language. So, ang control structures kay importante kaayo sa programming og nagtabang sa pag-control sa flow sa imong program. Best practices. Keep it simple. Avoid complex control structures. So, avoid complex control structures is likayi ang paggamit og sobra ka komplikado nga control structures. Mas maayo nga simple og klaro ang imong code aron sayon sabton og i-maintain. Using meaningful variable names make your code easy to understand. Paggamit og mga variable names nga klaro ug may kahulugan. Kung ang ngalan sa variable kay masabtan dayon, mas dali mahibal-an kung unsa ang iyang purpose sa code. Katulo is test thoroughly. Ensure your control structures work as expected. So siguruha nga mas matestingan nimo ang imong control structure pag-ayo. Kinahanglan nga tanang condition o loops magtrabaho sa tama nga paagi aron malikayan ang mga errors sa imong program. By mastering control structures,
You'll be able to write efficient, readable, and well-structured code. Enable you to write efficient and effective code. You'll be able to tackle complex programming tasks with confidence and ease. Your code will become more readable, maintainable, and scalable. You'll improve your problem-solving skills and decision-making abilities. Mastering control structures will make you a more proficient programmer. You'll be able to handle errors and exceptions with ease. Your programs will run faster and more smoothly with fewer bugs. Ultimately, mastering control structures will take your program skills to the next level. Kung mamaster nimo ang control structures is mahimo ka magsulat og mas efficient, klaro ug maayo nga code. Makapadali kini sa pag-atubang sa komplikadong task o mapalambo sa imong abilidad sa pagsolusyon sa problem o paghimo og decision. Ang imong code is mahimong mas readable, maintainable ug scalable. Mahimong mas maayong programmer, makapa-manage ka sa errors or exceptions ug maghimo og mga program nga mudagan paspas ug walay daghang bugs. Next is thank you for your attention. Thank you for listening, everyone. And again, I am Natalie Nicole Villamel, and thank you for your attention.